Bata pa ko nga nakahinumdum ko, niingon akong mama, ingon siya, pagbantayan ng mga hilumon nga tao, no? Lawom kay na sila dulot. Kadungog mo ana, mga hilumon ko no, lawom og dulot. Namalandong jud ko ana unsa man ang pasabot anang lawom og dulot. Nakahinumdum po ko sa pagsulti sa kong mama ana, yun siya, tanawa na iyong papa. Talagsa na mo istorya, pero kung mo istorya na, yayay. No? Naabitay dating, nabitawng ingon tag kay authoritarian man lagi kay no. Dako man ko anang ingon ana nga setting ba. Kanang isara ka istorya nga talagsa ra pud mo istorya pero isara ka istorya murabag ma-shake gyud ang member sa pamilya. Kay numdum ko sa kong amahan ingon ana gyud siya ka authoritarian sa balay. Nakainumdum ko nga, yes, bitaw no, ingon tag, silent water runs deep. Kumadto kag sapa, kung saba gani na, nakabalod ka nga, batuo na, ang mga boulders diha. Pero kung hilom gani na, bantay, ay basta-basta taak diha kay lalom na. No? So doon na gyud ay dating ning mga ingon tag, mga hilumon, di basta-basta, no? Sa Ilonggo pa, ingon pa nila, gamay lang awakal, pero ang tikal naa sa buhat, no? Nagmay lang ba? Nga igsuon, gusto na ko nga mo ni ato ang pamalandungan, ug mo ni ato ang i-describe sa ato ang sa ulog nga kapistahan karon si Santiago Apostol. Gunahon ako, ang Cebuano nga translation sa James nga pangalan, Santiago, no? So mura og wala na tay ingon tag wa na nato gi-address si Santiago nga santo. Kay murag automatic naman ning San Tiago, no? Dapat San Santiago. Pero ambot lang kung anong ingon ana. Pero gidaritso na lang nato nga Santiago Apostol. Kung nakabantay ta sa ebanghelyo, ug matod pa sa mga Bible scholars, ingon nila, gamay lang gyud kaayo nga mga butang ang atong nahibaluan mahitungod kang Santiago Apostol. Una nga igsuon siya ni Apostol San Juan, no? Anak ni Zebedeo, nga ang una nga paghimamat ni Jesus kanila diha mismo sa baybayon sa Sea of Galilee nga gitawag sila ni Jesus nga mamahimong iyang mga tinunan ug diha ilang gibiyaan ang ilahang trabaho uban biyaan nila ang ilang amahan ug mikuyog sila kaniya. Now the rest wala yun kaayo tay madunggan labi na sa mga ingon taani mga pamulong nga gikan mismo sa baba ni Apostol Santiago. Wala. Now, matod pa nga sa Ebanghelyo, there are like 23 times nga na-mention si Santiago Apostol. Unya, sa patag-mention, kini ato ang kinahanglan tagaan og pagtagad. Kaimportante kay ni sa mga Hudiyo. Sa matag-mention, labi na kay associated man siya kang San Juan, kay igsuon god, kanunay nga mauna ang pag-mention ang pangalan nga Santiago. Si Santiago ug si Juan ug si Pedro gidala ni Jesus kay didto sa ayo sa masakiton ug gidala sila si Pedro, si Santiago ug si Juan gidala ni Jesus ngadto sa bungtod dito sa Transfiguration, no? Si Pedro, si Santiago, o si Juan, gidala ni Jesus samtang dito siya nagampo sa tanaman, no? In the Garden of Gethsemane. So kining mga tala ni gisulat ni San Marcos o si San Mateo, kanunay gyud nga mag-una si Santiago sa magsuon. Kini nagpasabot dako kayo ni nga meaning nga gi-presume nato ni nga
si Santiago mas magulang kay kang San Juan. No? Kay sa kultura lagi sa mga Hudiyo, importante man kanang gitawag nga social precedence, birth order. Ba nasayod ta nga ang kamagulangan lalaki mao ang makadawat sa panalangin sa amahan, no? So importante jud kaayo na. Now there is only an exemption to that as noted by the scripture scholars. Gikan daw na sa sulat sa Ebanghelyo ni San Lucas. Sa Ebanghelyo ni San Lucas, wala siya nagpay og attention sa order sa magsuon. Usahay, mauna og mention si Santiago, na apoy daghang gayon nga iyang ma-mention nga mas mauna ang apostol San Juan. Pero matod pa, exemption ni siya. Ug masabtan ni siya tungod kay si San Lucas dili Hudiyo. So dili siya particular ining consciousness sa mga Hudiyo nga importante kayo ang social precedence. Karon having said that nga magulang si San Juan, si San Tiago, atong gi-expect nga sa panahon nga dunay istorya, siya gyud unta ang istorya. Magulang gud siya, no? Sayod ta unsa ang role sa magulang. Apan it is always associated kung doon na siya isulti, duha sila sa iyang gisuon. And then, matod pa, nining tungura nga musturya ang magsuon, it is always presumed nga ang maong pulong, hindi man yun na ingon magdungan sila, no? Pananglitan, katubitawng gidid-an sila sa mga Samaritano nga muagi sila sa Samaria, kay numdum taana. So dili sila welcome sa Samaria, unya paidulong man sila padulong man sila sa Jerusalem. Sa kasuko sa magsuon, giingnan nila sa Jesus. Giingnan nila sa Jesus matod pa. Gusto ka ba nga at magampo ta sa langit nga paulanan og asupre o kalayo kining mga tawhana aron magunob na ni sila? Gisulti sa magsuon, pero dili gyud siguro ingon nga nagduet sila, nga dungan gyud sila nga nagsulti niini. According to biblical scholars, most likely ang nagstorya niini si San Juan, dili si Santiago. Dili na to makita mga igsuon nga pagkahilumon ni Santiago. No? Ano bang batasan nga man of few words. Siguro kung doon na siya ibuot isulti, one-on-one. Siguro kung doon na siya gusto nga ipadayag sa iyahang mga gihuna-huna, siguro dili kaayo ingon tagkusog. No? Siguro kusog na ng hunghong, no? Pero dili na to makita nga bisan pa sa iyahang ingon pagkahilumon, pero lalom kaayo ang iyang pagigugma sa atong Ginoo. Gani ang mga pulong atong giingon kaganina katong sa ilahang kasuko sa mga Samaritano nga dili sila welcome nga moagi didto sa Samaria padulong sa Jerusalem. Gusto ka ba nga ato ang hangyoon ang langit nga paulanan og kalayo asupre ning lugara aron magunob na ni sila? Giingnan sila sa atong Ginoo, ayaw. Mangagi na lang ta og lain nga dalan. Atong tan-awon kini mura manig initon og ulo, no? Nga klase sa magsuon. Actually gitawag sila nga sons of thunder, no? Pero behind that inguntag description sa ilahang pagka-inguntag dunay pagka-initon og ulo, pero makita nato nga kining tanan nasulti nila tungod sa ilahang tumang og lalom nga paghigugma sa atong Ginoo. Because they are only motivated with one thing, that love for Jesus, their master. Ug tinuod man, mauna ang gipakita ni Santiago sa iyahang kinabuhi nga tungod sa iyahang dili matandog, dili
ma sani cannot be shaken nga pagigugma sa ato ang Ginoo. Siya pagani ang giingon nga ang pinakauna nga sa mga apostol nga gihimo nga martir, no? Siya mismo mibarog sa iyang pagtuo tungod sa iyang lig-on nga pagigugma sa atong Ginoo. Mga igsuon, atong pangayoon ng ining Santos nga misa, ang maong diwa sama sa kinabuhi nga gipakita ni Santiago Apostol. No? Dili kayo showy, hilomon, dili kayo nato makita diha sa mga istorya diha sa Ebanghelyo. Apan sa natad sa pagigugma niya sa Ginoo, dili kadudahan, lalom ug lig-on nga paghigugma. Amen.